Aniya ako karon aron magahisgot ako may tungod sa kaluwasan. Tungod kay ang Dios adunay manindot, siya adunay plano alang sa atong kinabuhi. Tungod kay maingon nga may mga balaod nga pisikal nga nagadumala sa kalibutan o kinaiyahan, mao man usab nga may mga balaod espiritual nga nagdumala sa atong relasyon sa Dios. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak aron bisan kinsa nga musalig kaniya dili mawala kun dili may kinabuhing dayon. John 3:16. Si Kristo nag-ingon, ako miani aron sila makabaton og kinabuhi og sa pagkabaton niini sa madagayaon gayod aron mapuno og mahimong mahinungdanon. Juan 10:10. Nganuman nga kasagaran sa mga tao karon wala makasinati nining kinabuhi nga magadagayaon. Tungod kay ang tao nakasala og nahimulag sa Dios. Busa tungod nini dili siya makahibalo ni makasinati sa gugma ug plano sa Dios alang sa iyang kinabuhi. Sanglit nakasala man ang tanan og nawad-an sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Ang tao gibuhat aron makig-ambit sa Dios apan tungod sa iyang kinaugalingong pagsupak sa Dios, nabugto ang ilang maayong pakigdait. Kining kinaugalingong pagsupak nga kinaiya sa aktibong pagrebelde o hilom nga pagkaindependente sa tao batok sa Dios. Moilhanan sa sala sa kinabuhi sa tao sumala sa Biblia. Ang Dios balaan ug ang tao makasasala. Usa ka dakong bung-aw nagbulag sa duha. Ang tao nagasulay sa tawhanong pagpanglimbasog sa pagkabot sa Dios og pagbaton sa kinabuhing madagayaon pinagi sa maayong kinabuhi, pamatasan, filosofiya o relihiyon. Si Kristo Jesus lamang ang bugtong gihatag sa Dios alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Pinagi ni Jesus imong mahibaluan nga masinati ang gugma ug plano sa Dios alang sa imong kinabuhi. Apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato. Pinagi nini nga bisan mga makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. Roma 5:8. Si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Nga siya gilubong, nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa kasulatan. O nga siya nagpakita kang Pedro o unya sa napulog duha o unya nipakita siya ngadto sa kapin sa 5 ka gatos ka mga igsoon. 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 3 antod sa 6. Si Jesus mingon kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kun pinagi kanako. Juan 14:6. Ang Dios nagbutang og taytayan sa bung-aw nga nagbulag kanato gikan kaniya pinagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong nga anak.
nga si Jesus nga namatay puli kanato ang matag usa kanato kinahanglan nga modawat kang Kristo ingon nga Ginoo ug manluluwas. Sa diha nga atong buhaton kini, atong mahibaloan og masinati ang gugmang plano sa Dios alang sa atong mga kinabuhi. Hinuon sa tanang midawat kaniya ngadto sa mga mituo siya ngalan. Naghatag siya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo og dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga pagpasigarbo. Episo 2 versikulo 8 hangtod sa 9. Si Kristo nagingon, "Tan-awa, nagatindog ako sa pultahan og nagatuktok kung may magpatalinghog sa akong tingog ug mabli sa pultahan kaniya mosulod ako." Pinadiyag 3:20. Ang pagdawat kang Kristo nagalabot sa pagtalikod sa kaugalingon, paghinulsol o pagduol ngadto sa Dios. Kini nagpasabot nga saligan nato si Kristo sa pagsulod sa atong kinabuhi o sa pagpasaylo sa atong masala o paghimo kanatong mga anak sa Dios sumala sa iyang kabubuton. Diligo ang uyon sa tanan niyang giangkon sa unahuna lamang. Dili usab igo ang kasinatiang emosyonal atong madawat si Kristo pinagis pagtuo sa kinabubuton gayod. Ang Dios nasayod sa imong kasing-kasing ug wala siya mag-apas sa imong mga pulong kundili sa pagkamatinud-anon sa imong kasing-kasing. Kining sunod mao'y usa ka sudyot nga pag-ampo nga may pagtuo. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagpakamatay sa krus alang sa akong mga sala. Ako karon nag-abli sa pultahan sa akong kinabuhi ug dawaton ko ikaw nga akong maluluwas. O Ginoo, salamat sa imong pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag sa kinabuhing dayon. Gamhi ang trono sa akong kinabuhi. Himua ako sumala sa imong kabubuton. Amen. Kini nga pag-ampo, mao ba ang tinguha sa imong kasing-kasing? Kung ugaling mao, sunda kini ingon nga imong pag-ampo, pagdapit kang Hesukristo karon dayon. Og si Kristo mosulod gayud sa imong kinabuhi sumala sa iyang isaan. Og karon igsoon pasalamati ang Dios tungod nadawat na nimo ang kaluwasan pinagi sa pagtuo diha sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Apan adunay pipila ka mga tawo nga mahilasan makadungog nga kita luwas na karon nga buhi pa man kanos pa man di ay madawat kana nga kung ikaw patay na kung saan nato sa pagtuo kung patay ka na wala ka ba mahibalo nga ang tao gibutan sa Dios namatay sa makausa tapos niya na ang hukom. Muna ang paniguro na samtang buhi ka pa. Tuon na sa kamatayon ni Kristo tungod kay ang iyang pililhong dugo naghinlo sa tanang sala kanato
unsaon pa man sa imong pagtuo kung ikaw patay na. Busa, samtang ikaw buhi pa. Tuo na. Ang tao, ning kalibutan, gusto sa Dios nga adunay madawat nga pribileyo. Di ba kung ikaw manarbaho, makadawat og sweldo. O kung ikaw magtanom, nagpaabot ka og bunga. O kung ikaw manegosyo, makadawat ikaw og ganansya. O kung ikaw mangalagad sa Dios, unsa man usab ang imong madawat, ang imong tubag, wala, nadaot na. Ang tao, makahatag man gani og pribileyo, unsa pagkaha ang Dios. Mo'y tag-iya sa tanan, sayop ka na nga panghunahuna. Wala ka ba mahibalong nga ang Dios nangita og kamaagi tungod kay bayad sa sala kamatayon, ang Dios dili mamatay, busa gilalang siya diha kang Birhen Maria aron makabaton og lawas nga material nga mamatay. Ang iyang kamatayon sa cross mao kadto ang makaluwas nato pinagi sa pagtuo lamang. Ang uban kanunay lang nila giinsulto si Kristo, ila paman buhatan ang kaluwasan, inay hatag kini. Matod pa sa Galacia Kapitulo 2 versikulo 21, wala ko pagpaktiyasa ang grasya sa Dios kay kung ang pagkamatarong pinagi pa sa pagbantay sa kasuguan nan si Kristo namatay sa wala lang ing hinungdan. Kuno na nga ang tao patuuhon gayud aron maluwas. Human yana ang Dios adunay laraw kita iyang pabuhaton sa mga maayong bulhaton. Ang bang tao apurado magabuhat og maayong bulhaton bisag sila dili paluwas. Ang buhat nato madawat ganti. Unsaon man nimo pagganti nga wala man ikaw maluwas, kay wala pa man ikaw motuo sa grasya. Karon magampo ta. O Diyos, kaliming hamanan sa balay katapusan, ikaw ang tagiyas sa langit ug sa yuta, ug maingon sa salawom sa yuta. Pasalamat kami ug dako sa imong mga pulong Ginoong Dios nga kami na luwas sa imong grasya. Salamat sa imong bugtong anak nga masing Ginoong Kristo nga imong gipadala. Salamat sa iyang bililong dugo nga nagahinlo sa tanang sala, Ginoo. Salamat sa imong paggamit kanako. Salamat nga itagaan mo ako kaisog sa pagsulti sa kamatuoran. Kay pinaagi sa kamatuoran sa pagsangyaw nako sa mayong balita sa grasya, madungog nila ug pinagi sa ilang pagpadungog Ginoo na sila tuuhan. Ug salamat sa imong pagtuo nga gihatag kanako ug ipanginaot ko kini nga pagtuo ihatag sab sa uban. Kaya kung maganyo kanimo Ginoong Dios nga tanan makadungog nila mga pulong, ikaw mag-aabli silang kasing-kasing naunta sila makasabot aron dawaton nimo, dawaton ikaw nga personal mangluluwas. Salamat ug panghinaot ko kini mga pulonga. Ug salamat Ginoo sa imong gamit, panghinaot nga walay mosuko nga ray kanako, hinaot kini mga pulonga maghatag kalipay diha kanila. Kay bisad ako kabos Ginoo ikaw na sayod. Pero salamat nga imo kong gitagaan sa pagsulti sa kamatuoran aron sabi sila makadawat ug kaluwasan sama kanako. Igsoon, dawatan na si Kristo ayon na pagduduha. Karon kita makig-uban ngadto dito sa pulik-anan sa langit nga may gisaad sa Dios.
ug salamat. Yeah. Uy. Kung galing gibanhawon mo, Wag na na. stop.